2 Macabeo 7. Sa laing higayon usa ka inahan nga Hudiyo ug ang iyang 7 ka anak nga lalaki gidakop. Gipabunalan sila sa hari aron pagpugos kanila sa pagkaon og baboy. Unya usa sa mga batan-ong lalaki miingon, wala ka mo'y makuha gikan kanamo kay palabiho namo nga mamatay kaysa talikdan namo ang mga batasan sa among mga katigulangan. Kini nakapasuko pag-ayo sa hari busa nagsugo siya nga initon ang mga kawa nga dagko ug ang mga kaldero o gituman dayon kini. Unya gisugo niya ang iyang mga tawo sa pag-abis sa dila, sa misulti o pagpanit sa iyang ulo o sa pagputol sa iyang kamot o tiil samtang nagtan-aw ang iyang inahan o unom kaigsuon. Sa dihang ang batan-on wala na'y mahimo og igo na lamang siyang naginhawa, ang hari misugo nga sakwaton siya o itambog ngadto sa usa sa mga kawa sa diha nga miulbo ang asog gikan sa kawa. Ang mga igsuon ug ang ilang inahan nagdinagsigay sa pagpakamatay nga maisugon ug miingon, ang Ginoong Dios nagtan-aw ug nakasabot sa atong giantos sama sa gisulti diha sa awit ni Moises nga naghukom kanila nga mibiya sa Ginoo. Mingon siya, ang Ginoo maluoy kanila nga nag-alagad kaniya. Human mamatay ang unang igsuon niining paagiha, maon na usay gikalingawan sa masundalo ang ikaduhang igsuon pinaagi sa paglabnot sa buhok ug sa pagpanit sa iyang ulo. Unya nangutana sila kaniya, karon mukaon ba ikaw niining kaning baboy o tagsa-tagsaon ba namo pagputol ang imong mga kamot ug mga tiil? Mitubag siya sa iyang kaugalingong sinultihan, dili gayud ako mukaon ni ana. Busa gisakit siya sa mga sundalo sama sa ilang gihimo sa una nga igsuon. Unya sa wala pa siya mabugtui sa iyang gininhawa, misinggit siya ngadto sa hari, mangtas ka, mahimong imo kaming patyon apan ang hari sa tanang kalibutan magbanhaw kanamo ug maghatag kanamo sa kinabuhi nga walay katapusan tungod kay namatay kami nga nagtuman sa iyang mga balaod. Ang ikatulo nga igsuon mao na usab ang gikalingawan sa mosundalo. Sa diha nga gisugo siya padiwalwal sa iyang dila gihimo dayon niya kini. Unya maisugon niyang gituy-od ang iyang makamot ug maisugon siyang miingon, ang Dios mo'y naghatag niini kanako, apan alang kanako ang iyang mga balaod labaw nga mahinungdanon kay sa akong mga kamot ug nahibalo ako nga ang Dios maghatag niini kanako pag-usab. Ang hari ug ang iyang mga kauban natingala sa iyang kaisog, kay wala man niya panumbalinga ang pagsakit nga gihimo nila kaniya. Human siya mamatay, ang ikaapat na usab nga igsoon ang ilang gipaantos sa samang mapintas nga paagi, apan ang iyang katapusang mga pulong mao kini. Palabihon ko nga mamatay diha sa inyong mga kamot tungod kay gipasaligan kami nga ang Dios magbanhaw kanamo, apan walay pagkabanhaw alang kanimo, Antioco. Humaniini gikuha sa masundalo ang ikalima nga batan-on o gisakit usab nila, apan mitutok lamang siya sa hari og miingon, aduna kay gahom sa pagbuhat sa bisan unsa nga imong gusto kanamo, bisan tuod kun ikaw may kamatayon usab, apan ayaw paghunahuna nga gipasagdan sa Dios kami nga iyang katawhan. Paabot lamang
ang Dios mogamit sa iyang dakong gahom aron pagsakit kanimo o sa imong mga kaliwat. Unya gikuha sa mosundalo ang ikaunom nga batan-on ug sa dayon na niyang kamatay miingon siya, "Gilingla mo lamang ang imong kaugalingon. Kami nag-antos sa angay kanamo tungod kay nakasala man kami batok sa among Dios. Mao kana nga kining mga makalilisa nga mga butang nang hitabo kanamo, apan ayaw pagtuo nga makalikay ikaw sa silot tungod sa imong pagpakig-away batok sa Dios. Ang dili gayud makalimtan og ang labing dalaygon mao ang inahan. Bisan nagtan-aw siya nga gipatay ang iyang 7 ka anak, sulod sa usa ka adlaw giantos niya kini sa dako nga kaisog tungod kay misalig siya sa Ginoo. Gidugtong niya ang pabati sa usa ka babaye ug ang kaisog sa usa ka lalaki ug gidaog niya ang tagsa-tagsa sa iyang mga anak. Ginamit ang ilang kaugalingong sinultihan, miingon siya, "Wala akong mahibalo giunsa pagsugod ang inyong kinabuhi dinhi sa akong taguangkan. Dili ako ang naghatag kaninyo kinabuhi ug gininhawa, ug dili ako ang nagpahimutang sa matag bahin sa inyong lawas. Ang Dios mao ang nagbuhat niini, ang Dios nga nagbuhat sa tanang kalibutan, ang kaliwat sa mga tawo ug sa tanan nga ania. Siya maluluyon ug ihatag niya pagbalik kaninyo ang kinabuhi o gininhawa tungod kay gihigugma ninyo ang iyang mga balaod, labaw kay sa inyong paghigugma sa inyong kaugalingon." Nagtuo si Antioco nga gibugal-bugalan siya si inahan, busa gihimo niya kutob sa iyang mahimo nga madani ang kamanghurang anak sa inahan aron pamubiya sa mga tradisyon sa iyang mga katigulangan. Iyang gihaylo ang bata nga himuong dato ug bantugan ug hatagan ug awtoridad ug ilhon nga higala sa hari. Apan ang bata wala magtagad kaniya busa, gipatawag ni Antioco ang inahan o gihangyo nga tambagan ang bata aron maluwas kini. Human sa mga pagdani sa hari miuyon ang inahan sa paghimo niini. May paduol siya ngadto sa iyang anak. Gilansisa niya ang pintas nga hari pinagi sa iyang kaugalingong sinultihan nga miingon, "Anak ko, kaluy-i ako. Hinumdumi nga gidala ko ikaw sulod sa akong taguangkan sa 9 ka bulan. O gimatuto ko ikaw sulod sa 3 ka tuig. Gialimahan o giatiman ko ikaw hangtod niining adlaw. Busa gihangyo ko ikaw, anak ko, sa pagtan-aw sa langit o sa yuta. Palandunga ang tanan nga imong nakita o hinumdumi nga ang Dios mao'y naghimo nining tanan gikan sa wala sama sa iyang pagbuhat sa tawo. Ayaw kahadlok niining mangtas, ihatag ang imong kinabuhi sa mayong kabubuton o matuura ang imong kaugalingon nga takos sa imong mga igsuon aron tungod sa kaluoy sa Dios, dawaton ko ikaw pagbalik uban kanila didto sa pagkabanhaw." So wala pa siya makahuman pagsulti ang bata mingon, "Hari Antioco, unsa may imong gihulat? Nagdumili ako sa pagsugot sa imong mga sugo. Ang akong tumanon mao lamang ang mga sugo sa balaod nga gihatag ni Moises ngadto sa among mga katigulangan. Bisan unsa na lamang nga daotan o mapintas nga mga butang ang imong gihuna-una nga buhaton alang kanamong mga Hudeyo. Apan dili ikaw makalingkawas sa silot nga giandam sa Dios alang kanimo. Tungod nga ang among buhi nga Ginoo nasuko kanamo ug naghimo nga kami mag-antos tungod
sa among kasalanan aron sa pagbadlong o pagpanton kanamo. Apan kini mulungtad lamang sa mubo nga panahon, kay kami nga iyang mga sulugoon pasaluon man niya. Apan ikaw ang labing mapintas o labing luod nga butang nga nabuhi. Busa ayaw paglimbungi ang imong kaugalingon sa mga hunahuna sa kabantog samtang imong gisilutan ang katawhan sa Dios. Walay paagi alang kanimo aron paglingkawa sa silot diha sa mga kamot sa Dios nga makagagahom sa tanan o nga nagtan-aw sa tanan. Ang akong mga igsoon nag-antos sa mubo nga panahon tungod sa among pagkamatinumanon sa kasabutan sa Dios, apan karon nakasulod na sila sa kinabuhi nga walay katapusan. Apan ikaw mahulog ubos sa hukom sa Dios og silutan ingon sa angay sa imong pagkagarbuso. Karon ihalad ko ang akong lawas ug ang akong kinabuhi tungod sa mga balaod sa among mga katigulangan sama sa gihimo sa akong mga igsuon. Nangamuyo usab ako sa Dios nga kaluy-an niya dayon ang iyang katawhan ug nga sakiton ikaw hangtod mapugos ka sa pag-ila nga siya lamang mao ang Dios. Hinaut unta nga ako ug ang akong mga igsuon mao ang katapusan nga mag-antos sa kapungot nga makatarungan nung gipahamtang sa Dios nga makagagahom sa tanan nganhi sa among tibuok nga nasod. Kining mga pulonga sa pagbebi ay nakapungot pag-ayo kang Antioco. Busa misugo siya nga ang bata sakiton sa dugang nga kapintas kay ang iyang mga igsuon kay sa iyang mga igsuon. Unya ang bata namatay uban sa bug-os nga pagsalig sa Ginoo ug wala gayud siya magbudhi bisan usa ka gutlo. Sa katapusan gipatay usab ang inahan. Igo na ang akong paggisulti may tungod sa mga Hudeo nga gisakit o gipugos sa pagpakaon sa mga mananap nga gihalad.